Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload ng sumpay ning tramaha. Bayno di ta maglangan. Og karon nia ang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod part 6 sa mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Og salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Unsa man? Tanaw ni mo, serious ka si Piolo nako? Ha? Dili ka ha nga, usa lang ko sa mahimo niyang biktima? Sarah? Basin bag, maghilak lang unya ko. Kay bao ko, dagad ko karibal niya because tungod siyang kagwapo. Mao ba? Yes. Yes, Sarah. O very possessive ko. Dili ko gustong dunay karibal. Hello, my friend. Expect for that. Unsa? Mag-expected ka, ana, uy. Tungod kay, dili pa man mo minyo. Di ba mo kasado? Oh, Risa. Kinahanglan, nga tunan mong daan ang imong kaugalingon sa mga paghitabo nga ingon anak. Pero, nagtuog ko, nga dili ingon anak si Piolo. Serious na nimo. Kaha? Oh, lagi. Nikonsulta po na naman si Piolo regarding sa iyang pagbalhin og puyo diha sa inyong compound. O niya. Well, among kidasig ni Buloy nga okay kaayo. Kay maka-safe man siya. Unya, magkita pagit mo permi, di pa? Unsaon man sa gudis mami ko at magiluyon kaayo. Anya, nami bakanti sa among compound. Matong, yung girlfriend's Piolo. Ah, maog yun. Talagsaon kang kinaiya sa imong mommy best friend. Yes. Tinuod gina, Riz. Asa ko ka makakita anak ron nga papuyon. Unya, libre pa cute. Correct. Pero, sa kong pagtuon, no? Dili kina magbinuang si Piolo sa inyong relasyon. Tungod kay, unsa pa iyang pangitakon sa laing babae, uy? Naana nimo ang tanan. Risa. Beauty and brain. Naani mo, di ba? Asa pa man siya na, di ba? Thank you, Riz. Uy, mura ba kog tarungan ni tambak niya? Well, dili ko maka-blame ni Sarah. Nga maka-feel siya nga insecure siya sa ilang relasyon ni Piolo. Tungod kadi man ikalimwit. Nga daghan ang makrush ni Piolo. Diri pa nagpa-advise na ako. Oh, bay, what's the result? Ha? Swerte kay Kway. Swerte ba? Ha? Swertihan ni mo. Timingan ni mo. Ha? Ano? Pasok na ka, pasok. Napasok ko? Pasok na ka, Kway. Pasok na ka. Submit lang tayo ng PDS, ha? Ha? PDS? Unsa na PDS, bay? PDS, Personal Data Sheet. Ah, okay, okay. Porbida. Parehas na ng bidita? Maura na, maura na. Ganang, with picture, ha? 2x2. White ang background. Colored. Salamat kay Pepil, ha. Huwag yung kaslangit ako na. Tinabangay lang kung tinabangay lang. Eh, sabihin mo yung tabang si Consuel Francis Paris. Karoon na yun. Ako nasabitin niyo mo. Palihog ko, isabit, ha? Okay, pero kumusta ang bagong pinayanan niyo mo? Okay na mga ipoyan ako, bay. Okay na kayo. Enjoy yung kaya na mas dool mo, Miss Queen. Unsa? Ito, bay. Lipay kayo ko, bay. Minyo mo? Pinanibin ba? Pag minyo mo! At maustang tanan! Minyo. Minyo? Sabi mo nga maabot minyo na yun! Nila sa tamaglay. Total, di man tingali lumba ang kaminyo. Hinoon, di lumba. Pero na magoy tricky ra ang panran, di ba? Mabitin ka na, tagbaw ka. O sa'yo mabitin, bay? Oh, bida di ba yan ay kalimut ba yung daghan ba yung matintal na ng Sara? Bible, eh. Ibog gali ko! Gwapa ko na
Miss Queen 2024 ko na. Naunsa man ko eh. Pagkadaghang buyog maniba na doon. Labi na putot pa kayo. Kining... Oo, unsa man. pero abi ko ni Way. Unsa man. Kuan magud. Ano Gusto ba? pala kong sultaon ba buloy. Staon? Sa staon ni mo? Kuan magud. Ibaw ka kining relasyon ba? Nagkinahanglan sa igong panahon. Kay diha sa panahon masuta nimo kung unsa kalig-on ang inyong relasyon. Di ba? So ba kay? Nakipuntuan na. Kinahanglan gitingali ang gustong panahon sa relasyon ba? Kuan man nimo. Ana na magud nimo masuta kung parison ba gyud mo. Di ba? Bitaw sa no. Daghan pa ang angay obserbahan ba? Batasan, kanabang kinaiya, o ang kamatirudanon sa matag usa kaninyo. Correct yung kabay. Mayahay mong observe sa inyong usa-usa. Kay siya, Miss Queen. Ikaw, Mr. King. Kamong doa. Pulos na gamot tintal ninyo. Way kaso na ko ba? Uy, kaso. Ibaw dyan ka seryoso ko. Seryoso ko sa ka. akong relasyon. O, lagi. Siya lang ang babae nga akong higugmaon. Buwahahahahaha! Katawa Ayun, pinahat ba? Buwahahahaha! Yung kamera yun. Ganun katawa maga. Di ka mo to? Ay, ayaw na. Bida, kasakas ginawa na. Bida. Ay, pamakak. Bay buloy. Ayaw na ba? Ayaw. Ikaw na guna. Kasaka. Nga no, di ka mo to? Surat huan na ba yun? Sa ako obserbasyon ba? Daghan kayo nga kanang nisulti na ko ba? Kanang labi na ng mga minyo. Mga lalaking minyo ba? Nga naman. Usa may sulti sa mga lalaking minyo. Adilitan na kay naam say mga buutan po parehan ako sa una. Oo, no. Joke lang. Pamde ko minyo no. Kuan ba? Daghan nila no. Mingon gyud ako nga Sa may ilang isulti. ingon sila. Bloy. Sa dihang nagkauya minan ako asawa ba. Kani adtong higiuna ba. Para nako kanako asawa mao nang tanan. Okay, bisa niyang buhok ako makita. Ay kailan ako niya. Oh. Bisa magtalikod. Kana akong uyab. Magkaingon ko nga uyab na nako. Sige gina. Mao na. Atong panahon na. Ato panahon na. Oo niya. Wa sila maglaing makita. O dili ang ilar yung mga uyab. Pero sa dihang namin yung na sila bay. Nga naman. Iniglabay ang mga pilakabuan, katuigan. Master na to. Nitago ng bilbil sa ilang asawa. Oo. Uy, niglak ka mag-una na sila eh. Oo. Kanya, anhan nila makita nga. Pagkatagkan, di ang gwapas kalibutan ba eh. Oh, nahiwi ka be. Sunod. Kana, Asa? para na sa mga bana nga mga bisyuso ba? Sa mga bana lagi. Oo. Kita, mga ulitaw pa banta. Pero mga litaw man pero nibaw ko nga wag ikaw maminyo di ka ana. Di, uy, bubuhala na sila eh. Para na ako bay kung ako'y maminyo bay stick to one kita. Tinood. Usaray atong higugmaon. Tinood na. Oo. O kana maora gyud. Usar gyud. Ako rin yung asawa. Bantay ha. Sudyati ka na. Manong sudyaan mo ko nimo? Walang. Unya, unsa man. Pinangga ka dito sa kupon? Oo bay. Pinangka kay ko. Si Buloy ay. Hello, Buloy. Hello, Risa. Ano itawag ka? Nayabag ikaw may itawag. Oy, nga na day ka. Ay, sulban ang problema na ko eh. Nga naman, nakakita ka naglaing trabaho. Katrabaho na ko. Ako pa ni may piulo. Oh, very good. Oo. Onya, si Sarah na nawag sad nako. Ano naman? Nangayog tambag. Tapos ako sa... Hindi na siya problema? Nangayo og tambag. Nga, dili mangita og lain si Piolo. Unsa? Risa, Oh, tabagi na siya. Yung na nga mangandam siya. Kay labing siguro. Mangita og lain si may piulo. Buloy. Okay na bay. Strategy ka. Diretso na yun. Ikaw na ang mag-drive. Diba? Sige. Ano kita suot sa kinan, okay. Di magkaka magpili og trabaho. Oy, sa purlon drive ba na to drive to sa bisa ko sa uhabar ta. Okay. Okay. Yan ang yawi. Okay. Ikaw na mo drive. Okay, bebe. Pati kayo. Bye, balo. Nagiyo na ba? Kung sinapit mo, ha? Nga unta. Ihapon ta.
Yaman dragon. Wala ge. Ako'y bangka di mo. Ako'y bangka, ikay deal, okay? Pasalamat din ako nimo ha. Nga nakasuod kong trabaho. Nakasuod kong trabaho, gumikan nimo ba? Ay, doon sa una-una pa magkana eh. Ato ti Pasil? Sama, nga ako dito. Ato tos lubuan, tos Pasil. Oh, okay kayo. Hello, Day. Ngayon mi, Day. Day! Oh! Uy! Oh, niyari ka po yun, Day. Purbida. Oy, Ah, dili dere. asa? Diya ay. Ngaon mo? Arita lang lamisa na. Nga naman. Berante ka. Ayaw ba? Bay, Day. Lingkod dia, bay. Lingkod dia. Lingkod. Mangaon mo? Oh, ngaon, me. Ngaon lagi, me. Bida, ganina ako na ingon ni mo. Sige, sure, Buloy. Ah, Okay. Bye. mm. Kaila day mo. O daghan kaila pirmi ko diri sa ano sige magkagtanaw-tanaw na kong bigo ay taon. Hi, gwapo. Buloy, pili pa selfie mo. Nagsilpi na mo sa una karon silpi mo. Di pwede mo usap? Oo, sa pwede eh. Ang anak ba? Lagi. Nganong anak ra sa kas kong amigo ako di ay. Di pwede. Kapiolor day. Alo! Piulo de yang ay. Yes, piolo. Unsa? Pasabi usap niya, Pi. Okay ra? Pati kayo. Pati. Ay, bay tanawa. Gihiyod-hiyod ang labot oh. Awang labot. Gihiyod-hiyod katanaw nimo. Unyo saman. Di kami kong maglain, bay. Usa. Bye, Buloy. Lagi. Sige. Selfie de no. Selfie de. Uy, selfie, uy. Sige. Kay mga ono may selfie de yun. Ako sure. Busuga eh. Saan? Busog mo kita. Dim-dim sa gamay. Say dim. Chubatolos lang ba? Chubatolos. Chubatols ba? Chubatols. Kikinom ka? O, inom ta. Pahilis. Mo na'y naka-differential sa nato, no? Hmm. Mangaon, aron mabusog, unya ini kabusog. Inom na sad, aron magpahilis. Musamot ka kabusog ato bay. Kung gipalingkot yung mga babae, gika-pick up na mga pasugal. Sige ko ta dito. Maano yung handa kinaiya na to bay, di ba? Ako lagi gasto, bahala ka. Ako'y gasto, bahala ka. Ay, kabahangan mo. Ikaw pa, wapay ko. Pagkali pagsugos trabaho ni mo, gasto-gasto na income. Ay, ko ano ya, give ni salamat ang banin mo noon sa mga kay. Hindi lang kita magpalabi, okay? Ito ko lang botelya. Okay na kayo na. Salamat. Ini imong bangga-bangga na ko ha. Ay, bida sa di mo. Istano lang ba yun? Serious lang yun pa istorya ako yung mga yung pasalamat ni mo kay giluwas ko ni mo. Ay, baho ka ba? Tinapanggan ko. Importante na itong makatabang ta. Tabang kita. Basta doon na kaya lang na ito, di ba? Salamat kayo. Masaman, mas batol ta? Puna na to? No, sa batol. Hapit na mo City na. Ano mo di City? Saan na kikibuhi? Nakayasawa? Ha? Ano ba dalian man? Sabi dalian na ito. Kapatay asawa, uy. Kuan mo goodbye kining niya. Sige ba tagtanaw na yung rilo? Ano saan ka? Alas 5 magod nga kung off sa office ba. So dapat to anak ko sa akong ipuyan, labing dugay, alas 6. Karon mag alas 7 na. Bida nga nung gudi ay kasayo, Baron. Kuan mo god. Uy. Kadet lang. Kinsa na nawag. Sara ba, Sara? Wow, ha? Monitoring bearing. Ilom sa ba? Hello. Hello, Sara, my queen. Asa ka? Kuan kining nagkuyog ming buloy. Mao ba? Asa day mo? Ngaon, nanapit man kong kaon si Bay Buloy na ko. Sure ka? Si Buloy imong kuyog? Lagi. Oh, yeah. Okay. Aron magkatuo ka. Akong yatag yung phone ni Bay Buloy. Bay Buloy, Sara Bay. Ay, bebe. Hello, Day, Sarah. Hello, Buloy. Nagkuyog din mo ni Piolo? Kuyog taon mi, Day. Pasalamat taon ko kay pinaagi taon ni Bay Piolo nagtrabaho ko. Tak mo ko trabaho taon ako, Day. Nya wadyo ko grinyo, mao nga. Patabang ko Bay Piolo nakasuod ko. Kauban ron mi. Ino mi. Iya ko driver. Di ay. Anya, nangaon raman gid kaha mo. Basin do na mo'y kauban ng chicks din ha. Uy, kauban yung taon. Kami na doon Bay Piolo taon, oy. Okay, bye. Hello, awa na, Bay. Gi-off naman, Bay. Cellphone ako. Tara ako.
Isutan ako sa bulsa. Baya, no? Ngano ka? Si Miss Queen, murag madudahon. Unsa bay? Nangutana siya kung may kauban matang chicks. Unsa? Lucy, palihog og abli. Naabot na spiolo. Edoy, Sarah. Alas 7, pasadon. Mau ni mong ipuyan karon bay? Pero, Bay, mao ni akong puyan karon bay. hindi ta. Bugno kayo. Made in bamboo grass. Tinood na bay puloy. Ay, Sarah. Natingali yung sa ila. Hindi? Wala kong sugat mo. Hello, Baloy. Oy. Mga palibag kay. Miss Queen! Day Sarah! Hello. Ah. Gay ka na mo ng chicks? Ha? Chicks? Day. Hawa taon di eh. Tinarong taon to ang malakaw. Usap rabi chinggam dito. Hatong karuruwa iluha. Usap. Ito, my queen. Haragid. Mao ba? So, dito di magpasil. Kaon magtaslobo, ha? Yes, Day. Anong daw man ka? May nag-video. Gi-upload. Akong amiga. Asa to? Katay niyo gi-selfie-selfie good? Si Miss Peachy. Pichil! Tinood. Doon ay nagpa-selfie na ko. Ako tong amiga. Taga-pasil. Mao ba? Ayaw gyud kumpiyansa piolo. My king. Tungod kay mabunggo ka gyud na. Ay, Day. Way trampas bulitas ng amo. Day, tao porbida sa istorya. Asa kawa? Gwapa ra ba tong amiga nako? Nahimo ba itong muse sa may aging basketball tournament nila? Lagi gwapa, oy. Pero, di man taong to type tong bayhana, taong bay piolo. Layo, rakito ni mo, oy. Istoryahi, buloy. O, ano bitaw na, Day? Porbida. Ayun ang tabuloy. Kamong mga laki? Gusto gid mo lain-laing babay? Day, di ana ako migo taon. Ay, ikaw rin mahala ni bay piolo. Ayaw na lang ko patuhua. Putoy na putoy taon ginas bay piolo, di ba, Desra? Oy, nunsa. Oh, really? Oh, magpakamatay nas bay piolo og mo patay. Tungod ka lang ni mo. Tinood na. Dili ko mo to, oh. Maunay ginaingon, Day, nga ang amatay ng dahil sa'yo. Milagro da? Kinsay akong bisita? Unsay, oy, Ruben! Ikaw di ay? Good evening, Lisa. Good evening, Milagro, oy, nasaag man ka. Pwedeng makasuod? Oh, sige, suwit. Bay. Bay, manok to kagkadiyot. Bakit tanaw na ko murag inisya pa ni mong malakang ni Ting Dapita. May puloy. Sa ibot mo yung pasabot. Murag makinto ka dere. Pero iba ko ba, lipay kay ko. Kay napasabot lang ka na nga mahal ko ni Sarah. May punto ka. Sabot lang ko ba nga pulawad siya ko siya mga mata. Magkita siya na ako. O ganyan kung gusto ba timailhan nga mahal ko niya. Correct. Nindo tabay. Timaan nga mahal ka niya. Oh, yes, bay puloy. O, misabot sa mga kungkugma kaniya, bay puloy. Okay kayo, bay. Sigumang yung maayo. Pero kay bao ka, bisan unsang butang na sobra, makadaot. Bay puloy. Sobra mo pagmahal ka niya. Magbasol ka. Kung sobra usab ang pagmahal ni Sarah ni mo, maghila ka. Bay puloy. Si puto may pasabot niya na, ha? Bay puloy? Mao na, bay. Bisan unsang butang, basta mo sobra. Di yun makaayo. Sama pa ng lit kun. Mag-inom ta. Kung sobra na. Di ba? Blackout ta. Dabay baho kung saya tubuhaton. Bitaw, no? Oo, maulagi na. Sakto yun kaya na. Basta, bisan unsang butang nga mo sobra ba'y makadaot yun na. Sama pa ng lit sun. Hawa, tagal kag kwarta. Nya, lakaw-lakaw ka. Kita kag chicks. Nya, pakito ni mo sa kwarta, maguko din mo. Ha? Patuyan ang kasmisyon na. Sugal, babae, alak, lalaki. Di ba? Naiapil laki? Nakami mga bayot. Bustang sa puta na sugal, wapurdoy ka, babae, mo gasto ka pirmi. Ang bayot, maon sa mga gasto ni mo, anak. Ha? Basta ayaw. Bidayaw na pirmi. Away na pirmi. May punto ka tinoda na, bay puloy. Oy, sos. Ug sa alag pa, naibaw na ka. Basta mahubog ka nagmaayo, mawad-an kas buot sa pinday na ka maglakaw, mangita kag away, di ba? Pataka lang kag pangihi, iwisi-wisi mo.
Hubo pa katanon magkalisod. Oh. Kung mahubog ka, manghagis pa ka, magmaoy ka. Unsa? Kita bitaw ko, ana. Oh, Kita ko, ana. Itong nangaligo swimming pool ng kubo. Ikumot ang kabuang ato nila. putiar maglubot ang atong una nila ko, puti kang lubot. Kaya kita ko na sa mong silingan. Silingan. Bukayo. Oh, Oh. hagis. Pamuwak sila mga butang sa bahay. Hasi. Human makatug pagmata. Paskang basula. Mihila kay ang kana. Hila ka kana tungod kay lakip ang ilang TV. Gilabay man. Ha? Porting gubaa. Wanay TV ang ilabay. O, mauna diha! Oh, mao ba iha? Mao ka na, mommy. Wa ba ni mapahinom-dumi sa mga tools and tones nga akong gisulti niya? Maikog kumiuy. Maayo man og asawa na ko niya. Bisa na. Maibaw ka god. Makabantay ka niya. Nga dili mauli sa hustong oras. Ang manog dili ka magpangutana niya, dili ba? Pahinom-dumi sa akong gisulti niya. Aron nga way-away. Kinahanglan nga makasinabtanay. Og aron magkasinabtanay, kinahanglan nga mutuman siya sa atong pamalaod dinhi sa atong compound. Yes, mommy. Naade kuyog si Piolo? Katang iyang amigo, nga gingalan og buloy. Boloy? Yes, mom. Ngayong gabi, Ma'am Imelda? Mayong gabi, Boloy. Niya na siya ba na kanakong ma'am tungod kay siya na nga akong kabag. Oh, maayo hinoon. Pagkanindo tayo din sa imong compound, sa inyong compound, ma'am, no? Dako kay lugar din eh, oh. O nga ang palibot po, na ay mga kahoy, nga makahatag og kabugnaw sa palibot. Oh, yes. Tinuod ka na, Boloy. O kang inyong bahay kubo ba mo? Kanindo tanaw, no? Sakto sila ko. Og usa sa nakapahimos ni Ana, mao si Piolo. Oo, bitaw, ma'am. Unsa may trabaho ni Maloy? Simple lang. Ako'y personal driver ni Bay Piolo taon. Tanaw na ako ni mo, Buloy. Buotan ka. Ilang Tagaloga, ma'am. Kailison kayo ng Tagaloga. Kaluhin sa Diyos, ma'am. Kaluhin sa Diyos. Pero, doon ay pero, ma'am. pero, Saban? medyo chick boy. Oy. Chick boy, ma'am. Maoy mo tanaw na ko. Tanaw na ako, marag. Dali kang Ang sama? maibog og babae. Kuan kining kabawa ka na ka, ma'am. Tinuod na. Kay gibuhatan magukus Ginoo og mga batang maibugon taon. Sama pananglit nga sa tanaw na ko nimo, ma'am. What? Dako-dako sa bao, ma'am. Unsa? Ang imo kapatanood siguro, ma'am. Murag, nag-agi po siguro kag queen, oh. O, di ba, princess ba? Miss princess. You guess it right, Baloy. Tinood ka na. Og, ang imong dila, ma'am. Puwa kayo. Kanindot kang pagpago na naman, no? Maila, ma'am. Maila, ma'am. Sa imong beauty, karo, no? Bita. Gatod sa nils, ma'am. Ma'am, sa imong beauty, ba? Mahimo pag yung kang queen. Mga ka ng queen mother. Kuri ka ni anak Buloy. Asa to si Piolo, marag na. Kuan, kani murag doon lang ito gikuha sood, ma'am. Kay bawa ka, Buloy? Yes, ma'am. Dinhi sa akong compound. Doon mi curfew. Curfew? Okay, kay curfew. Inig alas 10 sa gabi. Sirado na kami dinhi. Nindot kay ma'am. Kaya din nila gawa sa bahay ko mo. Dahil pa yung payo niya, giaptalag ko gon ba.
O nya, nailamisa nga kawayan, hindi mo kawayan. Nga, sige, libutan og mga lingkuran na, di ba? Nindot kayo. Yes, Buloy. Si Miss Queen, niyaman paingon din oh. Yes, Sarah. Come here. Dali, darling. Yes, Mommy? Sit down, sit down. Si Buloy di ay. Personal driver ni Piolo. Maayo hinuon. Tanaw na ako, kini si Buloy. Mao ni mag-devil ni Piolo sa mga chicks. Sa? Oh, Murag, di po siguro inana de saray. Ay nalang ta, Buloy. Klaro kaayo. Day, murag sipiat ka na da. Kay, bida. Kung yung nanay mo pagtanaw na ko, day, murag sipiat yung kay angton karon. Wa pa'y babay nga naka-virgin ako. Nakahigot ako. Kipilian tingali kayo ka. Ako ka na, pilihan yun ko. Pero wa pa'y babay nga nihilak na ko, day. kana, yun, Buloy. Kay, kontra yun kayo na akong lalaki nga mo wahila kong babay. Lingi ako na kas, ma'am. Tutukan ako. Mao ba, ma'am? Mo kon kining akong anak, pahila ko ni Piolo, kaaway ko siya. Ang mga mata ni ma'am, murag biga kita. Mao ba, ma'am? Buloy, Ma'am? ang imong mata nasa akong ubos. Sorry, ma'am. Nausos. Dili gid ko nga gustong mo hila kining akong anak, Buloy. Tungod lang sa lalaki, Buloy. Kay ako, wa gayud ako mohilak og lalaki. Tungod lang gid sa lalaki, dili gid ko mohilak ni ana oy. Dili gid ako mohilak. Mas maayo pa tingaling ang lalaki maoy mohilak kanako. Ma'am. Gawas niya yung dila. Ma'am. Ikaw dali kay kang patutukon, ha? Maibukon ka ganyan tinuod og mata. Bye. Baliw ko tabangi ko bye. Ibuli ba ba? O kayo. Arbe. Nagdaka man gud og juice ug may mga prutas pa. Kalingawalan na to, Dri, Sarah. That's my boy. Saludo ko nimo ni anak Piolo. Ma'am. Angayan gayud ikaw nga mamahimong bana sa akong anak. Yes, you kayo. But as of now, still under observation ka pa, iho. Mao nga, padayon pa. Padayon ko ikang obserbahan, Piolo. Pero, nakadaig ako kanimo. Oy, thank you, ma'am. Thank you. Salamat, ma'am. Risa, mag-remind na ko ha. Nga papilon ta mo beauty pageant sa amo sa karkar. I-invite po si Sarah. Of course. Maunay akong kumong. Kadiyat lang ha. Unsa man, naglaong paghihapon ka kang Sarah, no? Yes. Bisan pa pa og may relasyon na silang Piolo? So what? I don't care, Risa. Samtang wa pa sila makasal. May kahigayunan pa. Okay. Ayaw yung surrender, ha? Of course, yes. Padayon ko song tinguha kang Sarah. Gidbitan medyo ko nimo. Sabi mo isultin ako. Noon, sir? Kuan ba? Nanghid ko nimo. Nanggit son, sir? Asa banana mamilda. Barbaro. Abaw ni mo. Siman ko ng banana. Biyay permis gawas ba? Bita, sus. Siman na ya. Bes gawa na. Nga naman. Birahan ko na kay dako kay bao. Gawag kini mo. Unsa? Lagi. Murag, nangandoy siguro na nga kanang kanta bitaw nga. Balik ning murag bukton ko. Nangandoy tigil siya. May makadang mainiton nga bukton ba nga mo sagakay niya ba? Sa ito pa murag nagunaw na agag doon na kay ko na. Pagtarong di ay mabadiskwido ka. Tarong taon, skwindong taon, bida. Ano? Ikilig siya nako, sa dihang akong singgingan nga, uy, dako-dako, pamanday kang baong. Nakikidiki nung mayo, sa dihang gidayig na ko siya. Unsa?
Nibalik na si Piolo, Mommy. Maayo kayo doon ako ipangutana kaniya, iha. Unsa man, Mom? Paminaw lang. Sarah, diyan tubig imong ipangayo. Thank you. Nikaon ka sa lychee? Yes. Nikaon kaayo. Piolo, iho? Ma'am? May pangutana lang ko kanimo, ha? Yes, sige. Paray, ma'am. Unsa man na? May plano ka ba nga mga sawa sa akong anak? Ma'am? May plano ka ba nga mga sawa sa akong anak? Yes, ma'am. Oh, thank you. Mommy. Sorry, Piolo, pero nanikuro lang. No problem, ma'am. Okay, good kayo. Di lang ko gusto nga mabiktima ang akong anak sa mga lalaking tamis o dila. Dili ko yung na, ma'am. You don't know. Daghan na kayong mabiktima niya ng mga tamis o mga pung nga mga lalaki tong. O di ko gustong mahimong miyembro ng akong anak sa mga single mom. Dili, tingali, ma'am. Dili. Oh, Mommy. pasagdi lang ko, iha. I just want to make sure. Paniguro lang ning ako, anak. Makasalig ka na ako niya na, ma'am. Maayo. Hangyo lang nako. Ayaw abusari ang among kaayo kanimo. Dili ka na may tabo, ma'am. Good. Oh, excuse me. Hello? Oh, yes, Kumari Miriam. Unsa ka na, Kumari? What? Ako na rin nakuwang? Oh, okay. Within 30 minutes na anak ko, Kumari. Makurong na tanyana. Yes. Okay. Thank you, Kumari. Okay, thank you for calling. Sige, bye. Sarah, Piolo, excuse me. Nanawag na akong Kumari. Amping, Mommy. Of course, iha. Asa man tong imong mami? As usual, magduwa na sa dagmadjong. Mao ba? Mo na yung kanuning kalingawan. Ayan ang diversion. Hulip siyang kamingaw ni Daddy. Okay. Day, Sara! Day, ready na, day! Utanaw ka mang kahaog ka ng Niplex. Oy, sige nang! Ikaw, Piolo, matanaw ka? Sige. Tanaw ko. Bye, Buloy. Wait. Yes. Ano ba yung ano? Nood niyo sa bahay ni Sara, nanaw ni Salida. Okay? Hindi ang lagi ko palinigid din. Oo, ay. Hala, mitanaw man ikaw na ako. Ako, nadani ako mga mata ni Mora. Aray ka, hala. Nadane? Hala, hala, may bounce-bounce ang akong heart. Di bounce yung heartbeat na to. Hala, di buto-buto ang akong heart yun. Sa imong gisulti ba? Kisa to'y nga ni mo. Ayaw Buloy. Buloy? Buloy. Ang ako apelido kay K. K. Buloy. Ikaw pala ang anak ng Diyos. Buloy Ki. Yes, ikaw? Ako si Lucy. Lucy? Apelido? On. Lucy On? Ha? Akong Lucy, akong apelyido. Lagi. Kung ditsuon na to, Lucy On tanang imong. Correct. Si Aon. Agi mo, Buloy Ki, no? Buloy Ki. Kun balihon, kibuloy anak ng Diyos. Katong paglinog, kung pagawas pa ko, mohon tong linog ato. Kamugid, no? Magkasinabot, gino. Si Lucy, kamu Buloy, magkasinabot kay mong Lucy. Patig yung kay may ani niya niya. Unsa man, Piolo, tana? Okay, sige, tana. Makontak ni mo? Palihog kontak kapag usabi. Sige, uspan ako, Ay,
Nahurot ra manggod ang ringwit, wa mo tupak. May untag makontak nimo. Aron may bawaan ako ba? Kung mo apil bagid siya. Basin mo apil, uy. Ay, makontakan ako. Niring na? Yes, yes. Hello, Riza? Hi, salamat. Kay nitubag na gyud ka. Sorry, wa ko makabantay sa pagtawag nimo. Nananaw mo gud mig TV. Kisa may kauban nimo? Kami ni Piolo. Mao pa? Nanawag malagi ka? Pahibaw ko nimo nga paapilon ta o beauty contest. Mga apil kuno ta adto sa car-car. Mao ba? Makaapil ka? Kano sa man ka ang schedule, ana? Ingon si Ruben, pahibawon lang kuno ta kung kanus ang date. Dili pa man ko sigurado, uy. Mananghit pa ko. Kinsay pananghiran nimo? Si Mommy. Si Mami ra nimo? Of course, ano pa'y lain? Kinsa man na imong lain nga pananghiran? Si Piolo. Okay. Sige ha niya. Follow upon lang ka ha. Okay, Riz. Sige, my friend. Thank you. Sige. Welcome. Bye. Unya unsay pong? Apil siya? Mananghid pa siya sa iyang mami. Okay. Good. Pero doon na pa po siya lain nga pananghiran. Kinsa man? Si Piolo. Si Piolo? Unsa? Shit! Risa. On na ba yun na sila? Oo. Ay. Risa. Tuluy ko na ko. Tuluy ko kung unsaon ako nga maako si Sarah. OMG. Lisura ana, uy, Robin. Unsa man niya kalisod na? Lisod, uy. Ang man ug ako'y mo explicar ni Sarah para nimo. Dapat ikaw gid ang maning kamuit. Ay, tabangi lang ko. Lisura ra ba katudluan sa kasing-kasing, uy. Risa, tabangi lang ko. Kagwapo nimo, magpatabang pa ka. Lupig na ikang Piolo. Nagkauna lang tingali siya na ako. Nagkaribal mo sa pagka Mr. King ug magkaribal pagid mo sa gugma. Riza. So, sige. Tabangan ti ka ha. Tabangan ta ka nga mahipunta nimo si Sarah. Ay, salamat. Salamat nga ni kumit si Risa nga iya kong tabangan. Para kang Sarah. Oops. Sarah, ilugon ti ka, gikan kang Piolo. Itaga mo ka na sa bato, Piolo. Maningkamot ko nga si Sarah maadto ni Robin. Ay, makaya ba ka, ha? Basin pa di ay, mulampos si Robin. Lucy, dugay na ba ka diri? Ay, dugay na. Kanang si Sarah kuan kanang 7 years old pa lang na, diri na ako. Ba di ay? Oo, taod-taod na po ako pagserbisyo kanila, oy. Okay. Ang bana ni Mamilda, si man di ay? Oo, si Man. Kuan, kini tagdugay bang mauli? Usahay, tagsiyam kabuan mo uli. Mau ba? Paita gining trabaho malayo tas pamilya, di ba? Tinuod yun na. Dili lalim. Duda naman gani kong Ma'am Imelda. Sige, duda mo. Duda ko nga ni duwa na naglaing team si Ma'am Imelda, oy. Ni duwag laing team? Pauwan ta na. Unsa? Dili ka mo sugot nga muapil ko sa beauty pageant dito sa car-car? Depende ni mo. Paapilan dyan ka ni Robin? Kono? Iburo ba kayo sa Robin niyo? Bahala siya, no. Dili na ko siya type. Ikaw ang type ko.
Sarah, I love you. I love you too. I love you. I love you. Piolo. Sarah, kano ka? What man? Ano man ka? Kalit pa lang ikagunit si mo. Okay lagi ko. Sulti, good. Sige ba, tili mo? Bitaw, medyo nilabad akong Mao bang? Pahuway lang una ko. Pwede? Sure. Masod na ko sa akong kwarto. Sorry. Biyaan ti ka. May kaso. Okay rin ko. Anya, ikaw rang usa diri. Oh, balik lang ko sa bahay. Niikog ko nimo. Ikaw, good. Ani na lang. Ihatod na lang ti ka sa bahay ko, bu. Oh, ako na naman na yung ihatod. Okay ra ko. Mas may tingali nga ikaw hinuon ang akong ihatod sa kwarto nimo. Okay ka? Piolo, sorry ha. Sorry ba? Okay ra gyud. Nibarag ka. Namsa ka? Okay ra ko. Yes. Ihatod ka. Salamat. Naroon di ka maglisod. Sahon di ka. Uy, Piolo, gialsam ko nimo. Bukat ra ba ko? Gagaani mo. Bisag doblihon pang nimo gibugaton kay ran ako. Nakahasol gid ko nimo. Hasol ba rin? Para na ko, huwag kahasol nga akong batiyon. Basta, silbihan ako ang ako may queen, Sarah. My king, Piolo. Sige. Ihatod ta na ka sa imong kwarto, okay? Ikaw, Buloy? Minyo na ba ka? Pangutan na ng mga crickets sa palibot. Anong pagkataon mo na kong crickets? Tanong naman ako. Mulitaw pa ko eh. Unsa? Ay, hala, ba? Mulitaw, pligi ko. Naunsa mo ka. Okay. Pero, nakaagi kag buang? Bida. Sa kong pangutan, ginana lang sabi na. O siya, pagtunong tanaw ni mo na ko. Ay, nakaagi ka bag buang? Wala na. Siya pagtanaw na ba? Yabag lang yun ko ha. Katarong na ko manulti. O taon ko kagigbuang mo eh. Grabe hasad ko. Ayaw pa maka? Hindi lagi taon ko kaliwat og buang lagi. Why buang sa mong kaliwat? Sabot ka? Wa kong kagig buang. Bida sa ni mo'y. Pero maputol atong parang higalaay ng kalaki ni mo. Nagbinuangan mo lagi ko ni mo lasi. Ha? Lusion ko yung yutot. Ayaw lang po ko suko mo lamang, oy. Pero bida. Kay ubos ko ka. Grabe kay sanan, bida. Huwag yung kay lumutan ha. Kagig kag buang. Bida. Magkakagig buang. Kanang, hala, huwag yun ay diferensya ang akong pagpangutaya. Kasi may diferensya, para ni mo, may diferensya, pero nako na Kalma lamang. Masuko man ka? Nangutana ramang gugugan? Huwag yun ka makaagig buang? Tsulaon. Ayaw. Wala lagi! Sige. Pero sige. ako, nakaagi ko buang? Watay daw di ha, watay daw di. Di igyo ko ang kaliwat ang buang, dahil nakaagi di kag buang. Simpe! Nakaagi kog buang. Sa diyang naglakaw ko, nakaagi kog buang, naghubo. Nakaagi kog buang, gidoy. Ikaw, wa kang kakita niya, ha? Kanang buang mga magsigi og barog sa iskina, way sapot, lagom kay bugan. Lagi, kita ko, anak, tabitay, mas ka na. Kagi ko, anak. Lagi, kaagi kog kag buang, yun. Ayak, sanaisahan ko ni mo na. Tawa. Gamita ragod ng ibong IQ. Kan, si Valentino dahil mong giingon dahil. Valentino, Dako kaayo, no? Dako kayo. Perbe! Apir. Da.
Wala ko kagits niyo da. Utak mo ay gamita, God. Ayaw gamita ang utok sa mata. Bitaw. Kining, kadiyat. Kamo oso ka. Believe ko ni mo si. Mungtana lang ko ha. Ako man, ansa man? Virgin pa ka. Of course, virgin. Pwede sok doon. Di ko to. Ha? Di ko to. Ano? Virgin? Hala, di ka mo to, oh? Ala. Suway, be. Kilain sa kong pamati. Aray ka mo to, oh? O, Usa? sabi, osok na, oh, suway, Pag-sure niya. Oy, dili ka pa mo to. Ay, pagkakanahan, bayan mo lusiha ka. Bitaw ay, daga pa ko ibuloy, oy. Wa pa nagkatandog sa akong pagkababaye. Sure ka? Kapag yun ni, malustred. Sure ka? Ay, frustrated, mangkukus akong uyab sa una buloy, God. Mau ba, halos eh? Uy, sakit sa nagkaagi sa kong gugma buloy. Mo nga nitagam na ko, di na ko anang gugma. Halos eh. Di man kita ko makontak si Sarah. Tingali aning mga orasa. Basin og nag-uban sila si Piolo. Swerte jud kay nga akong higala. Swerte siya nga mo'y nakaangkon sa gugma ni Piolo. Parison man sa gyud sila. Mr. King ug Miss Queen. Sana all. Hapit na mahurot ang stateside na bina. Pero niya, presko pa kayo ang akong unahuna. Nagsigig pangutana ang akong kaugalingon. Asa ko dapitan nga nalupig ni Piolo? Ngano bang? Si Sarah masadang pirming magsamok-samok sa ngulaw na. Sa kadagan sa babae. Daghan din na. Pero nga naman, anong siya man kanunay ang akong gihunahuna? Nga naman! Oops! Sorry, mga mare. Paningit. 3 circle. Nasa mo, Mari. Ay, sorry. Paningit. 7 pairs. Alive. Grabe. Anyaon samantaan eh. Padayon pa ta. Of course, oy, kinahanglan nga makabawi kami. Okay, let's continue. Okay. Ako nang gipisil mo. Suman okay ka? Salamat. Saman. Mabalik na ko nila ni Buloy o Glossy? Biyaan ko nimo. Kwan. Abi na kong pinangga ko nimo. Sige. Makalakaw ka na. Sarah? Biyain ako. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, din hilang sa takotob og sunda ang uban pang mga sumpay ning sugilanon nga naguluhan sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ug salamat kayo ha, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.